RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usag ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaniyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga magkahatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Aya, 30 anyos. Nagpuyo sa Danao, Cebu ug naa kasamtangan karon sa laing nasod aron manrabaho. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa dihang nag-pass out ko unya nag-seizure. Aron inyong hisabtan, ingon ani ang panghitabo. Mularga ka sa gawas? Oma, Ganong mularga pa man ka nga ni amang kay trabaho din hi? ma, kamay laki kog sweldo din uy. Kung na ako dito sa gawas, mas dako akong opportunity. Pila maday sweldo ni mo dito kung mularga ka? Oh, dili raman hinuon maglayo din hima. Ang nakanindot lang ko dito kay inikuman sa akong kontrata, pwede mo ko makapangitaglain. Daghan mo kong nadunggan nga, nagsugod sila sa ginagmay pagyud, pero karon dagko na kayog sweldo mauy. Kay pila naman sa sila katuig dito. Ay, Ma, sige na lang good. Para aturo sa bitoning akong buhaton. nahala. Aw, ikaw. Kaya magkani mo. Nalimot ka, ma. Nga dili ni mo ay first time nga nalayo ko ninyo. Gilarga sabi ako Mindanao sa una para manarbaho. Diba katuig sad gani ko dito? O nahala, ikaw good. Basta kay mag-amping ka dito, kay layo ra ba me? O, ma. Salamat, ma. Mayo gani, no? Kay gitugtan ka ni mama ni mo, no? Lagi day, uy. Wa mo sa siya mahimo basta gustuhan na ako. Nakaila kayo to siya na ako nga magtuman gid ko sa kong gusto. Anya, be? Kumusta man ang trabaho? Okay na ka?
Okay naman. Pero maulagi, uy, kamay kayong sweldo. Pero sige lang, uy. Libre bito itong kaon ng accommodation. Mabitaw nga, nagplano man gani ko mangitaglain sideline din hi. Pwede di ay? Basta wa pa na human itong kontrata. Ay, dili ko na. Pero ka na bang patago lang ko, no? Dagaman ko ng mga ingon anak din hi. No? Dili lang ko ano, uy, lisod dapod. Oh, ako gani? Ay, da, uy, tanaw lang po, uy. Taod-taod naman ko din eh. Gimingaw naman kay ko sa akong pamilya sa laing nasod. Dili man din nalimpod nga mangita kag laing opportunity din eh. Day! Inig sa padu, ha? Manglaag ta. Ha? Tamo lang day, uy. Nahibaw bitaw ka nga, gamay kay itong sweldo din eh. Anya, kuhaan pa gina ko para lingaw-lingaw na ako. Na, ayaw na lang, uy. Hala, no? Mag-usa na ta katuig din hi, uy, pero wa yung ta kasuway og lingaw. Silag trabaho. Day, sunod na lang lagi ko. Magpadapa ko na lang mama sa Pinas, good. Magkuwang na gid akong kwarta. Time para good. Okay ra ka? Ha? Ngano di ay? Muna magagluspad. Nangluspad kita ay ko. Ooy. Mura maglain akong lawas, good. Mauli na lang day ka. Pwede naman mo undertime, di ba? Dili lang ko, uy. Anong gunpod? Pila na lang pod bitaw ka oras mahuman na tong shift. Ay, paita yun ani nga tong life, no? As OFW. Pero sige, ay, laban lang yun ta, ani. Sigurado man ka nga okay ra ka. Oy, day, okay na ko. Maayo kay nakatawag ka, nak. Kumusta ka naman diha? Ni ama, okay rin taon. Pero Taysa, murag, nihuko ka mas akong tanaw, oy. Mas maayo hinoon ma kay katong diha pa ko sa ato. Pero tibi na kong buso ka. Uy, pauli na lang ka diri, nak. Na, ipapriso ko ni mo, ma. Nabi ko'y kontrata. Unya, do katuig pa kong kontrata din eh. Ay, kimingaw namang gukuni mo. Ma, ayaw ka bala ka. Pilari pagdagan sa tuig. O sa katuig naman lang pod. Ug mahuman ang akong kontrata. Okay ramang yung ka diha. Okay na ko, ma. Ayaw ka bala ka na ako. Ana, sige, okay, nak. Basta kay panawag baya gyud sige, ha? O, ma. Kuyog kalaag niya ba? Sige magtrabaho. Pagayong lingaw sad. Apiki lagi ko sa kwarta. Unyag pahuwamunti ka, mugo ka. Ha? Ay, ayaw lang, uy. Ay, ani na lang. Librihan na lang tika. I insist. Pero... Ayaw nagpiro-piro di Masakot yung koron. Librihan tika. Maglaag ta. Okay? Sige. Oh, yes! Dahil nalipong naman ko, uy. Adali na po, uy. Hardinker ka dito sa Pinas, no? Unya karon sa duha pa lang gani ka baso, nalipong na ka. Taon-taon na sabi ang awa ko makainom. Lipong kita, ayaw ko. Ay! Aya!
Wa ko mahibaw kung tungod ba to sa akong giinom, maong nag-pass out ko, o tungod lang yun sa akong stress. Matod sa akong amigang bayot, nag-seizure daw ko pag-pass out na ko. Og akong pagkatumba kay paatubangan. Hinungdan nga nabuak yun akong duha kang ngipon sa atubangan. Sunod na lang nahibawaan nako, naan ako sa akong gistayhan, o pagmata nako, naa akong amigang bayot, nga napuno yun ang naong sa kabalaka. Unya, Day, panamin sa. Ginoo ko. Naon sa maning akong ngipon. Pagtumba na nimo, kusog jud kayong impak pagtumba nimo. Pwede na kong kuyawa, kaya nag-seizure ka. Dili gina ako madawat, no? Kung doon na pa'y daw tang nahitabo nimo. Kitangod yun na ako ba? Uy. Ayaw i-blame ang imong kaugalingon. Dili, kaya kung pa ko mamugos nimo, no? Dili yung tanim mahitabo. Uy. Kinahanglan pagod kang magpa-check up, aron pagsiguro, kung ba internal bleeding sa imong kaya nag-seizure ba ka? Mao ba? Ay dawin, nag-uul yun ko. Wa, alagi ni. Mag-ampo lang ta. You experienced a fainting episode caused by stress. The good news is that we didn't find any signs of internal bleeding. Thank you, Doc. Kumusta mo pa-check up, Day? Negative ang result, Day. Wala internal bleeding. Ay, salamat in town. Unya-unyaan, yun sa lang doktor. Uwa mo ko ni sulti niya nga nag-inom ta. Ang ako nang giingon nga, di kalit ko pass out. Ug mo to ana siya, basin tungod daw sa akong stress. Mayo na lang gani, kaya wala ka internal injury. Ang problema lang nato ang imong ngipon. Ay, pero ayaw pala ka, ha? Di ba matod mo? Nagamit na nimo imong insurance karon nga tuig. Ang ako lang sa mo'y gamita. Pwede naman daw isakay. Mao ba? Lagi. Unya, kano sa manong plano, ha? Aron makuyugan di ka. Ay, salamat din taon. Kinaugin akong ngipon. Hello, sabad ko. Sakto minute ako sto, pero... Ay, tuka mo kayo. Ay, sakita sa uwi. Ay, nga naman eh. Muna mabuak sa kasakit. Uy, Day. Kung magpasikan opinion ka, aron sa pagsiguro. Unsa? Nagpa-second opinion ako, pero same ra gihapon ang result. Negative. Which is, dako kay kong pasalamat sa Ginoo. Ang ako mga pangutana, mao kining masunod. Unang pangutana, nganong sige maglabad akong Posible ka ha, nga tungod nis impact sa kong pagkatumba atong nakuyapan ko. Pero, negative raman ang resulta sa mga test nga gibuhat nako. Ikaduhang pangutana, nakabantay gagos akong lawas human ato bisag kompleto akong oras sa tug. Pero di manggihapong na akong dukaa. As in, bugat gyud kaayo akong mga mata. Nga naman ka ako. Ikatulo nga pangutana, kung negative man akong results,
Doon ako'y nabasahan sa online nga once mo agi daw ka og seizure, makaguba daw ni sa brain cells. Tinuod ba? Kung tinuod man gani, dili ba gud na makita sa MRI? Ikaw pa tog katapusan. Unsa man kahibug-at nga cause atong pagka-pass out nako? Posible ka ha nga tungod sa akong giinom o tungod tos kakapoy sa akong lawas og sagol na stress. Kay before man gud to nahitabo, naglain akong lawas unya mo ra akong malipong. Doon na ba mo ikasuggest nga kinahanglan akong ipa-check dinhi aside sa MRI? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Aya. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Anay na sa bako si Dr. Rene Obra magkiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drogas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Basi klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede ka na padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o di ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlong nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga God bless us good, no? Always waking up is a blessing, not a privilege. Ha? Waking up is a blessing, not a privilege. Daghang kayong mga tuog nga di na mo mata. Munditso nagpahulay sa dayon. So, pasalamat tayo, nakabuntag nga, nakamata pa ta nga, kumplito pa sa lawas o panguna-huna. Okay? Ang ato magtatampo karong adlaw si Aya, 30 years old, taga Danau City, Cebu. Usa di siya ka OFW, no? Bisa may mga nalimot mga Diretso family, ako'y classmate sa Danau, Diretso. Dr. Edwin Mingito, yung mga anak niya sa Sugod, Cebu. Inaot nga, dili kayo dako ang kadaot nga nadulot diya sa Linog, di pa lang Dugay, diya sa northern part of Cebu, no? Ug diya sa Compostela, mga Paradyang family, mga Nubal family diya sa Compostela, ug nila ni Ma'am Luisa, sa pilido ni Ma'am Luisa, nalimot ko, diya sa Consolacion, no? Alright, mga Huros family diya sa Pinmungahan, no? Sige na ba ning chat si Huros, so yung mga Barliso, Kimpan, Albiro, nga to sa abroad. Pero minutes lang mag-chat na ko. Salamat sa mga kananayan ng pagpaminaw sa itong programa. So, unang pangutana ni Aya, nganong sige maglabad akong ulo? Posible ka nga tungod nis impact sa akong pagkatumba atong nakuyapan ko. Pero negative raman ang resulta sa mga test nga gibuhat nako. Well, trauma, duha ka lasing rason nganong mulabad atong ulo. In general, one is due to stress and the second is due to migraine. That is in general. Stress because mo contract mo nga itong mga muscles sa itong ulo, itong ating mga problema, mo nang mulabad. Usually, kaning luyo sa itong tangkugo, luyo sa itong liog, mo na kasagaran, mo na nindutag siya pisilon. Another reason nga nang mulabad ang itong ulo is because of migraine. Yung sa may maka-cause ng migraine, there is an abnormalidad sa pag-cirkulasyon sa dugo sa atong head area due to trauma, kaning panitabo nimo, due to lesion, infection, sa pamandiha mga klase nga mga factors nga maka-cause of abnormal functioning sa pagdaloy sa dugo diha sa tong ulo. Na bleeders ba yan atong ulo, daghang kay mga blood vessels, no? So, katong pagkatumba nimo, nakuyapan ka, o wala lay ingnon ta findings, kalimtin na lang to. Usahay, mawaligin na, anxious ka, stress ka, lamba, di mong ulo, kaya mo siya magagunaw na, negative. Sunod nga pangutana, kamantay yun ko sa akong lawas, suman ato bisag kumplito akong oras sa tulog, kay perti yun gihapon na akong dukaa. As in, bugat yun kaayo ang akong mga mata. Well, wala kay restful sleep. Sa may definition sa good sleep. Ang definition sa good sleep is when you wake up the following morning, you feel refreshed, you feel recharged, nga ma-replenish ang energy spent the following day, no? So kung moingon kag nakatulog ka pero giduka ra gyapon ka, murag wa gyud ma-sud sa definition sa good sleep ang imong pagkatulog. Kay na may mga tao matulog og pila ka oras pero pagka buntag giduka lang gyapon. Apay mga tao nga matulog lang mga 3 ka oras pero
recharge pagka the following morning. So, manalagin na. Balikon ako, good sleep is when you wake up, kunya, kondisyon kay ka. Mo na good sleep. Dili ang kadugayon sa pagkatulog. Sunod ka pangutana, kung negative ang akong result, doon na kahay nabasahan sa online nga once moagi daw ko og seizure, makaguba daw ni sa brain cells. Tinuod ba? Kung tinuod man gani, dili ba gyud di ay ni makita sa MRI? Kung magnetic resonance imaging, dili na siya may diagnostic procedure kung nagsuspit siya ta nga naay seizure problem ang usa ka tawo. Sakto nga diagnostic procedure, although na gyud po medyo mutabang ang mga findings sa MRI, ang gisugyot gyud nga laboratory workup is the electroencephalography. Kining electroencephalography na ay mga wirings nga ibutang sa atong ulo nga mukuan sa brain waves, no, nanay kading mga neurologist expert kayo nani, no, mubasa ng mga detect nga nay abnormal wave ang atong brain, no. So kung naay abnormal, pwede kang nakakay seizure problem, either grand mal, petit mal, or absence, o sa mga klase ng mga seizure problem. So, makatabang gyapon ng magnetic resonance imaging. Ikaw pa ito katapos ang pangutana, unsa may akong buhaton nga cause akong pagka-pass out. Posible ka nga tungod sa akong giinom o tungod sa kapoy ra nga akong lawas o sagol stress. Kay before manggod kong nahitabo, naglain nga akong lawas o mura kog nalipong. Doon na ba ko'y ikasuggest nga kinahanglan na akong ipa-check up dini aside sa MRI. Katong electroencephalography. Naman ko'y klaseng patol nga kanang makuyapan ka. Kining tonic-clonic convulsion, and I'm referring to grand mal type of epilepsy. Grand mal type nga makuyapan gyud ka. So mo nang dili advisable kung naa kay na-diagnose kag naa kay grand mal type of epilepsy nga mo-operate kag mga motor vehicle o mga machineries o mag-swimming kay karong usa kay dili man ka kaybaw kano sa mo atake, no? So kining positron emission test, magnetic resonance imaging, mga makatabang gyapon ni siya pagsuta kung nabay mga lesions diya nga findings, nga makaimo nga hinungdan nga nung nakay nga nani makuyapan nagkagkalit. Pero akong pagduda, nakay grand mal, tonic-clonic convulsion nga moresulta sa loss of consciousness in a matter of seconds or minutes. Pero pagka mata nimo recover na ka, uban gani nga mga patulon, mangutan na unsa man ko. Sa minute labo kasi kalibutan nga nakuyapan siya buwa ng baba. Okay, so electroencephalography ang diagnostic procedure. Ang imong duolon ani aya diya sa Danau usa ka neurologist, no? Di ko sure kung kinsabay nagpractice nga neurologist diya sa Danau. Kung diri sa Sugbo, ay daghan. No? Kung partner sa una, neurosurgeon mga nito, Dr. Wybin Brioris. The same room yun siya sa buntag, ako sa hapon, sa Dias Chungwa. Pero wala na karon, nagseparate na ni. O, dagang mga neurologist diri sa Cebu, no? Mo examine mo. Alright, so, hinaot nakasabot ka sa kong speaker ni mo aya sa Danau City, o nga to sa Libuan, billions nga naminaw sa itong programa kininga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batahan sa mga legal ng mga problema. Thank you very much. Hasta la vista. Until the next time. Bye-bye.